Wow, guys. Kay gibaligya man ang kuan. Kay isda. So kani atong sudanon. Okay. Ayan, kuhay ko paliwag kuanhan. Sili. Kalimot ko. So guys, atong kuan din sudan kania. Dayon. Magkuan tag sili. Isa lang. Paita na po ka nakapano yung daghan daw. Paita na po kagpano po. Paita pa rin mo nagsisikot. Pawag kita na. Gusto ko sa pandong niya. Favorite ko ni mong pandong. Parehat ha. So guys, mga unta nakita ko ma? Sila pa kayo kasubugan yung automatic. Nakita oh, ayaw tabunin na. Na. Okay. So mga unta. Bisa may maging na unta. Ikaw diya ma. Kanina siya nga pansat kay Luno. Munang nadala. Muna nadala. Pero di pa ni Luno, wani nadala sa kumbana. Makakuot mo siya usahay sa lubot guys. Bisag dili Luno, dadaan pugko usahay. Kahira. Kaya ka na kung dako limango. Mahal kay niwang. Tambok na. Tambok. Pag bit-bit pa lang nakuhan, kailan ako unsay tambok, unsay niwang. Ay kung kunha, kay manadagat kung dako. Karaan ako ng dagat nahan. Tambok kayo, gawas yung tambok ko. Ay na. Kanino ngon, pati tambok ka, kay bayot. Naber pat. Gusto mo tanaw sa katambok sa bayot? Muna akong ganahan. Basta tambok sa bayot, ganahan ko. Pero kanang tambok bitaw sa bayi, mga B1, B2, B3. Dili ko kaayo ganahan. Katong pula jud siya. Tong gahi. Di ko ganahan. Kani akong ganahan nga pagkatambok. Kanang bayot. Munang mas ganahan kong bayot kaysa mga bayi. Ganahan kong alimango, laki. Laki o kanang bayot. Muna'y ganahan ako sa alimango. Dayon pansat, syempre. Lami kaayo guys. Ali na mo. So before ta mo usap, mag-pray sa tadaan. Do man na mag-pray. Pero mag-pray sa ta. Amen. So amen pud mo diha guys, sa balo ko maglaway gid mo ani. Nakita ma? Kita ka. Wa may nakita kong tao. Wa ko nakita. Nakita. Oh. Wa mo niya tao. So maglaway mo ani guys. May tao anak di ay. Mama ako na din. Dako din na siya nga pansad. Mama ako eh. Bye na. Pag naaraw na di ay.